morning, good morning. Today, si Inday ay Yaya. O yan, si Kuya FJ at si AJ. Ang dalawang batang makulit. Dan, ayan, si Kuya FJ. Ano pa mo, Nunoy? Apple? Buksan daw, matigas. Ayan, tsaka si Kuya Pet. Ayan, wag kami. Cutie baby. Ayan. Ay, cute. Andito kami sa maliit na tindahan ni Lola. Ni Mamala. FJ. Yummy. Apple yummy. Buksan na baga. Ayan po si AJ na makulit-kulit. Patay mo na ka TV. Pit, di man nakikita. Din, ang batang makulit. Pinapalo sa puwet. Ayan, busy kami. Bici-bician kami. Ayan. Ano, Nonoy, smile. Clap daw, Nonoy. Clap daw, Nonoy. Hindi po kami boy. Siya po ay girl. Hindi po siya girl. Siya po ay boy. Mali pala. Siya po ay boy, hindi siya girl. Mahaba lang ang buhok niya. Haba lang ang buhok. Tatalian namin ang buhok ni Nonoy. Ayan. Alam mo, Nonoy? Ulat. Sa aking kamay. Huwag kang mga pamuyod si AJ. Ayan man, suusad. Lagi papa-apple, pamus. Lagi papa-apple si AJ. Makulit. Makulit ka nun. Pusin mo na. Natakpan mo sa camera. Ayan. Takpan mo. Pungasan na to si AJ. Pungas si Nonoy. Kasi nagmumukha siyang girl. Boy siya boy. Opo. Siya po ay boy. Hindi mo Nonon, hindi. Ayan. Tapos na po. Ayan, tapos na po. Ayan o. Pugi na siya o. Ayan si Kuya Pet o. Si Kuya Pet. Ayan si FJ. Nagpababa ng apple. Bye-bye na. Bye-bye. Dito sumuhan mo lang yun. Bye-bye. Ang ijing makulit, pinapalo sa puwet. Si ijing makulit, pinapalo sa puwet. Ayan o. Ayan. Batang makulit, nilalaro-laro. Upo. Up. Laro. Tita. Clap. Clap daw, ijing. Nakita mo? Nakita mo ang mukha mo. Hindi po ako babae. Boy po ako, boy. Tito daw, Clap. Clap. Ang nonoy yun, Ang clap. Opo, ang clap. Am. Clap. Ang batang makulit, pinapalo sa puwet. Ayan si Tito, palo si Tito. Tulog si Tito. Ayan. Bye-bye na raw. AJ. Bye-bye na. Bye-bye na daw, Ang batang makulit,
Pinapalo sa puwet. Ayan o. Ayan si video tayo. Ayan si Kuya Peto. Tsaka si Nonon o. Dito sila sa taas. Nainitan. Hello. Hello. Dali na. Sabihin mo na. Hello. Hello everybody. Nonon. Yung uso, yung uso. Ang uso daw nung. Uso, Ang uso. uso. Ang uso. Nguso. Nguso si Nonon. Hello. Hello po. Hello po. Van. Kumusta kayo po? Kumusta kayo po? Kumusta? Di mo no? Hello? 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 Ayan. Asan sa Vulcan Mayon nun? Ituro mo saan doon sa Vulcan Mayon. Ito yung bago. Ito yung sa Vulcan Mayon oh. Turo mo saan na? Turo mo sa kanilang Vulcan Mayon. Turo mo yun. Turo mo. Ayan. Turo mo. Ayun. Ayun, ang Vulcan Mayon daw. Oh. Ang galing ni Nono, no. Ayan, atoy. Atoy. Oh, si Nonon yan. Asa si Kuya Pet, oh. Yeah, pet. Sisay nagkarkasi mo, Nonoy? Uod. Ud. Oh, ayan. Ud. Ud. Ulod. Uod. Ulod. Hello. Hello po. Ayun din si Kuya AJ, JL. Hello po. Hello. Bye-bye. Bye-bye na daw, Nonoy. Bye-bye na. Bye. Nonon, Bye-bye na, bye-bye na raw. Bye-bye. Yung kamay. Bye-bye. Uwi na, uwi. Upo daw, hindi. Upo na yan. Ay, kayon. Put. Kayon, ipot mo nun. Dali. Karga. Ay, sige to, Nonon. Sige to. Wah! Ayun. Ayun si Nonon. Ay, kabayo.